Aran taasa oh. Tuwa sila tag-as ka doon eh oh. Aha dito kay hamutong gipamutlan og gipanguha nag dahon ba para masig bunga. Di na ato diri pasyon asa to. Na ato ya kung asa daw wala lagi. Adi ah. Kuan mo kulisang pasyuna na nadaot siya dai no. O di apod oh. Pag init ba. Dugay ra ba di sa makuan? Dugay ni sa kay bag-o pa maguning gitanom. So diya guys oh. Kuan is japuwa nga passion fruit. Lala tamis kay sa dayon. Kita ginunggoy ta diri ah. Misag na gibutig siya guys pero nasa isud na. Baga. Baga kanyang sud oh. Tamis kayo siya. Lahi ni siya kayo maroon. Kung mahinog na siya, padung na sa maroon ah. Nade si Rubin dari guys nagtrabaho. Yung mga talong daring gitanom guys na daghang kadugbunga. Tagas ka dun siya. Napuri ko dari oh. Sanang dragon fruit. Ay, yung buntag ati day. Yung buntag. Dia des Rubin dia. Kung machine nga gipalit dihang amo. Wala siya ka nang nanglan dyan na ni mubin nga na no. Kung magpanday ka. Kung magkabinit, kaya na ka magabas-gabas. Oh, ayaw ha oh. Guys, one na po guys. Yan ako ibago guys na gihatag sa huwa guys. Salamat di kadto sa naghatag na diha oh, taga Sibunga. Nice na siya umabuhi na nasa guys kaya na siyang sila dali sa bahay. Makukuha man og trabaho kay ni uwan. Parang kangit-ngit ag dagat oh. So diyan naman na kanihang gibutang na ah. Mamanig amang lang agan. Gibutang na og mga sobrang tahi sa gilid. Para di masunog ng kahoy sa gilid. Gibutangan po na ito mga sobra nga putol-putol nga kuan ma'am. Tiles. Kina na sa di na mabasa ay yung atop. Sabi ng butangan og tuntungan na sila ma'am. Tambakan pa naman sa uga ng mga batoon niya. Para butangan siya uga ng kahoy. So, among isang tambakan og ngani na buhangin mambi. Babag ya ba kay ang diha na magibutag mga kahoy. So, sa pandayan pa na siya mambi uga ng tungtunganan og kahoy. Mugha ko dari og kahoy mambi na. Kaya na may mga wanda rin nga kahoy para ma-organize siya kay kauwan yung gahapon. So bugha ko kay na may mga ipangtigong na mga paluwa sa lubi.
Sino ta? Guys, batitan ibu di kahoy. So, daan na guys. Salamat kaadyo guys kay nahumanan jud among lutuanan dari guys, ang gipamuntangan og tanom na mga daghang kadto mga ingani guys. So, na siya mga tanom dari magluto ka. So, nagdaob dai si Nicolad tuto kay daghang kadto mig mga kalat. So, buhay dira pagka dari mo agi para mamupo ka dito sa mga ampalaya, papayahang bagong gitanom dito nga sikwa. Nagadaob si Nicol kay akong asuhan po na atong kuan. So magkuan si Papa Edi maghaling. Pero masuwayan ko no diyan na po ko yung mga na daginot nga mga kahoy guys. So na po tayo butang nga nagkahoy dari. So man sa buhay probinsya, to among bantam na do guys oh. Agi jang si Pedra og si kuan Inday naglumlum. Si Pedra og si Inday. Pedro man to. Si Ma'am B mga nagkuan na. Si Ma'am B ang nagpanganda na Pedro, Pedra og Inday. Nganong karon pa man ka nga. Diyan na po ko'y gitanom diha nga mangga, Indian minggo na, duha na kabuok. Nga na po ko'y tapajas diya, namunga na po no. So nindot atong kusina guys kay na mga gulay sa likod. Ayos na ata dari sa kasagingan. Kaya tuwara maghang garden dato guys oh. Na muhang likod guys wa pa na kuan. Kani wa pa ni siya na apil og pinising kay magito nagdali po to si Ruben na tong time pod kay na sila gibuhat. Ahara po nang ipapinising mga human si Ruben og trabaho dadto sa pikas. So napo tay badyang guys katong mga pwede na to badyangan ng mga kuan na mga bisong. Mga bilat bitaw guys bastos. Ito ang nagahaling si Nicole dadto. Ang ipangdauban ang mga kalat. Kaya napoy daghang adong lamok. Napo koy ukra guys so may mga sili dito daghan, may mga talong. So daring dapita ha puning garniro guys, gardenon ha daring dapita guys kanang tamnan hang ning mga kamatis, sili. Mga joy ra kog sili pa ni Gmar pa katong isabod ra bitaw nga manurok ra. May daghan kadto sila man. So galing sa guys kay mag kuan mi dari mag try mi og dungag. Dungag mi og kuan ka ng kamuti
saging. Lami man jud dari guys, nas gawas ka magluto. Diya labi na ingani na mga buwak sa gilid. Hapa nang butang buwak sa gilid guys. Mambi amo nang gitistingan ag kuan atong bag-ong lutuan. So nice pa jud siya kay tiles pa jud ang likod. Luwag siya mambin dyan ay mga tanong mang dipamutang. Yeah. Yan as Pedro dito sa likod mambi oh. Ag mga manok day sa tumang gipang buhi amo nang gipang baligja kay kuan kanang mahal kadyo ag pagkaon sa manok. Among gipabilin na si Pedro, si Pedra o si Inday. Luto si Nicole guys, so kailan masiguro mo dani kanang dulong ni sa Manila baka nang gagmay wita ka ng isda. Kasi tawag din sa Bisibunak. Kalamputi. May bitong gagmay ka ng isda guys. May butangan diyang itlog. Tangan diyang kalamputi na siguro na pero sa Manila dulong kami kaya dyan sa Kilawon. Shout out ko ni Sis May Mimags and family yung kilaw sa gingani. So nga luto na mi dali sa muhang karon pa di ko naka-video nga magluto gidani sa muhang kuan. Bag-o nga lutuan. Salamat kadyo ni Mambi. So naanatanan diha muhang pantimpla. Ako pa di mo ba yung paminta? White paminta yung butang? Madong hapon na itong tanan guys. Kanang das Nicole galuto na siya og kuan. Dulong. Talamputi. Turtang kuan na. Salamat kadyo ni Ma'am Bida di sa muhang nice kadyo nga kitsin. Puti kadyo. Nindot kadyo tanawon kay puti. Salamat kadyo Ma'am B. Hindi ka Ma'am B magamit rin natin mo natin kamay isang gibutangan og towel dari kay hindi makuha na gatuhang gamit rin natin na po na kuanis dya, torta nga dulong talamputi. So lami kado na siya guys. Ito guys na pa may sobra gamay nga bahaw na mo ganyan mo ito guys. Buwa dya kay buwa man na pwede ni Nicole dungag among panihapon ron og buwa dya luto na isang giluto nga dulong talamputi nga giturta. Sa manihapon sa ta guys, daghang kadtong salamat kay gadto ninyong tanan. Shout out day ko ni Ma'am Ging Adlawon og ni Ma'am Kuan Ma'am Bitani. Salamat kadyo. Shout out ninyong tanan guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Kuan ni uli na si Rami, daghang salamat kadyo ni Ma'am B kay minsan dili na mo nagipandar na muna. Kutong ning kuan na di ko kaang to Kita mo sa kaang guys kay para ibalhin ng kuan. Gandar na no sige na kamuhang kuan. Kay arong di nami mag sige abli og grip banga magbutang mi og tubig bugnaw sa rip. So wala na mi mag sige abli og grip kana na lamay amuhang gigamit. So nahumanas ni kulog ka nagakunog pauwahi kay nag-edit magugko guys nya halang puning idugtong ning atong panihapon. Salamat ka yung tanan amping wampo tang tanan guys. I love you all. See you my next video.